Naralisong bagong nakagawa sa Cebu City Jail kagahapon ng lagnig og kwintas kay gigutom. Samtang 13 anyos nga batanong lalaki gidala sa tambalanan human matagak sa jeep di pasaheroan nga iyang gikapyutan. Julie Tainar, Suginlimi. Pasado alas 9 kagabi, gialarma si Jomar Maghinay dihang nang labni ni og silver nga kwintas sa usa ka pasahero sa jeep sa Maydan, Iscario. Matod sa suspect nga iya untang ibaligya ang kwintas aron iyang mapalit og pagkaon kay naghilab na ang iyang tiyan sa kagutom. Gikan sa City Jail ang suspect human mapriso og 6 ka buwan tungod sa kasong paghupot og mahait nga hinagiban. Atol nga dunay nagroving nga mga sakop sa Mobile Patrol Group, hinungdan nga nasikop dayon ang suspitsado. Pwede kayo pamilya dali? Ya, man, ako mama na. Kaya mo na, wala ako mama na. Niya? Skulon. Porting ko tuman na nang, umiran lang ko. Nawagan namin sa katong nahimong biktima karong adlaw or karong atong duha ka snatcher nga nadakpan. Nga mo team out station to para nga ma-file sila kaso. Wa magdahom ang driver ining PUJ nga si Russell Balunag nga dunay mikapyut sa iyang gimanihong jeep. Mato sa driver nga ang iyang mga pasahero na ang mo'y mipahibaw nga dunay milagubo. Natagak di ay ang 13 anyos nga batang biktima nga sa pagkutlo ning balita wa paghapon mailhi. Depensa sa PUJ driver nga kung nasayran pa niya nga dunay mikapyut di unta kadto mahitabo kay di man siya hilig nga magpakapyut og pasahero. Dihan ako nakaibaw kay ang pasahero inguman na inahog. Natinga ako anong na inahog. So, di ka kabaw ko yung naimikapyut? Wala, joke balo. I-hold lang iyang license as na registration. Pero ang iyang sakyanan, yung magibilin nga ito, wala na mo makuha. Nagmotor na siya pa doon dire. Pag-abot na mo nga ito, wala na siya. Julie Tainar, News 5. Wala gihimakak sa kapulisan sa dakbayan sa Sugbo nga ang siyam ka mga barangay nga gibutyag ni kanhi Kongresista Tomas Osmeña duna gyoy daghang drugas. Una nang gibutyag ni Osmeña nga lisod gyud sumpuon ang drugas sa mga kabarangayan sa Inayawan, Calamba, Labangon, Dayas, Ermita, Pasil, Dolo Fatima, Sawang Calero ug Suba. Apan subay sa assessment sa Regional Intelligence Division nga 74 sa 82 ka mga barangay dinhi sa Sugbo ang apektado sa illegal nga drugas. Duna say usa ka incumbent barangay captain sa South District nga posibleng gipaluyuhan sa usa ka inilang drug personality sa umaabot nga piniliay. Wa gisalikway sa kapulisan nga duna sila'y impormasyong nadawat niini apan maglisod sila sa pagkumpirmar. Wala na. May reports, na informations na nahatag. So validation-wise, wala sa namang hinihimot ron. Pero how can we get a proof bitaw? Gisakmit sa University of the Visayas Green Lancers ang kampyonato sa 13th season sa CISAFI kon Cebu Athletic Foundation Incorporated sa Collegiate Division batok sa Southwestern University Cobras atol sa deciding Game 5 kagabi diha sa Cebu Coliseum. Ray Pasaporte, Suginlimi. Nagpuli-puli sa paghakot og puntos ang duha ka habig, mao nga nagdikit ang score sa duha ka kupunan. Hangtod nga napupos ang first half, diin milabaw og usa ka puntos ang Cobra sa score na 28-29. Wa sabdayon masugdi ang duwa sa second half, human naguba ang game clock og shot clock. Milanat una og usa ka oras usa pa nagkasabot ang coaching staff sa duha ka kupunan nga ipadayon ang duwa gamit na lang ang manumano nga paagi. Sa third quarter, kalit lang ni pabuto og 14-2 run ang Green Lancers. Pinaagi sa kilas nilang point guard nga si John Abad. Aron kuliton ang labaw nga 42-31 sa nabiling 7 minutos. Apan naghugpong og balik ang Cobra sa ilang opensa. Hinay-hinay nilang gikit-kit ang labaw sa Green Lancers. Nagtabla pagbalik ang duha sa score nga 62-all sa nahabiling 7 segundos. Nasipyat sa liap ang import sa UV apan naluwas ni Wawi Iskusyo nga maoy naglansang sa score 64-62 aron labnihon sa UV ang ikanapulo nila nga championship sa kasaysayan sa liga. Ingon ko sa ila na just offer atong game sa Ginoo.
I think will follow. God will bless us our hard work. As soon as napatay hope, as a professional, you are a true warrior. A true warrior finishes the battle until your last breath. Repasaporte, News 5. Ugmaw kadto ang naglangkob sa atong mga balita karong hapon adlaw karong Biyernes pizza 4 sa Oktubre 2013. 82 na kaadlaw sa dili pa ang Pasko. Ako si Frank Malilong Jr. Musunod ang Action Prime sa kauluhan. Ako si Georgia Herrera. Hangtod sa Lunes dinhi sa Aksyon Bisaya. Dilang kutob sa paghatod sa impormasyon ug serbisyo. Nungod labaw pa sa balita, Aksyon!